Naunhan mo sa mga langgam guys. Sige laman. Kay doon na pa po nabilin guys. Ato makita. Hello guys. Isa kaduhang bahin guys, karong buwanan na ka subay na pod may-ari guys. Kauban ni Mr. Among ginluan ang among mga tinanong saging ani guys kay bagnot na. Parang inita. Hindi ko kagawang tag-init guys kay ni hubag akong ngipon. Og si Mr. atong makita guys. Nakatuba day og saging oh. Salinay amua guys. Salinas langgam oh. Dako-dako ra ba kay nga bulig. Tulo ka bulig guys, usa na lay na tipos. Ato makita guys. Tabang taglampas. Agluy ana Bert na apa? Atong makita na guys o lamingan, wa mahuman. Wa mahuman siya guys kay wa na po sa budget. Na out of plan na guys. Nawa sa plano. Kay nung ko ana ka sa nang gitam nagkamuti daghag unod. Isamot na jud ron guys nga di na ta kapamuhi og baboy kay aduna na sakit sa baboy ron. Unang gi hingusgay nga di sa kuno karon mamuhi og baboy sa Valencia. Tag-as ra ba kayo kabilya oh. Wa pa kayong pangasaha guys oh. Lami kay pangasaha ag mga saging oh. Unang gapakisidjug ko guys nga karong adlaw manganhi ni ani kay anugon kaadyo ang among kahago ug di jud namo ni mahinluan. Isang gudok daklit-daklit ra. Nahapit naman po maghinlo. Kay labi na kay habagat guys, wa mi ka panganagat karon. Di
Ato asang tungason ning atong gipangtanom aning bukid ug nabatay na daw. Gahilimit pa ko guys kay gikan pa ko sa gikan pa man sa ubos. Muli na ta ato ta. Al. Muli na ta alas 12 na. Wa man motubo og mga Amerikano anak bet nga gitanom. Dito motubo kay Bisaya man ning gatanom. Mao lagi. Ang nanubo kay ang niangay ka ha? Ang nanubo Bisaya. Ang niangay kay kanang mga Bisaya man kanang turok bitaw katong gituyo kawa man motubo. Matun ta ko ato kay magkonsudlanan. Alas 12 na guys, nang himudlay nami. Isa ka nami sa mong payag guys. Luoy kay tanaan ng payag. Pila ning taon mi kabuan ani wa mi maka subay ani guys. Amo na nang gisirhan siya guys, gilansangan kay ang amo ang lagkaw. Dunay nagdaob sa tunga-tunga ni ini. Kahato dihatoy ni silong guys, nya gabi ga daob. Munang ako na lang gisirhan guys, duwa na lang na ablihin ning kuan ani kay aron dili ta madisgrasya ani. Kay adlok ra pud tong ilang gibuhat. Akong idea guys, magtanom kog una-una na hinluan karon di ko nako lainon. Di ko layhan pag trabaho guys. May nang paghinluan na day tanom makita. Magkugi mo jud ta guys og dunay tanom nga ato yung hinluan. Mo na nga tamnan sa nakog una nako bungaye. Ang natug. Lain mo atong magkakatuga kay nga buka man nagmata ka na magtudlaw. Ansya. Aga ready naman ka na mukha. Lakaya. Manuto ta guys. Ako ni kaong kog una oy.
Ay bulinaw ana. Ano, kita na itong hinangitan, walang nagkuha. May gawas na ko guys, daarit ko sa may highway kinta. Kaya nagpahangin ko guys, arang yung inita. Init man dito disod, ni gawas ko guys, kag gimihaw po ko sa palibot. Suri-suri ko ani guys. Arang bugnawag hangin rin gawas. Ga-101 lagi, labot pa, wa pumi kapanagat, mao na nga ni tunga sud mi ani guys. Kaya nabakan ako aning mga tanom-tanom ani, ug naunsa ra. Ito makita guys, ang gabi oh. Ako naman na siyang tisok-tisok guys, kay pagturok ani mapay pagbungay nako. Mapay pagpanghinlo nako ani guys, og manurok na ang tanan, kay aron dili gila ay magahinlo. Aron makita pod nato ang atong mga tanom. Mo na nga unya ra na hinluan og makaturok na tanan ang gitanom naho ani guys. Hapon na ni guys, og kalingaw gyapon si Mr. og trabaho. Bagnot pag kayo ang palibot guys, pero sige laman. Kay mahinlo ra lagi ni di madugay. Sa tanto namong ani guys. Mahinlo ra ning amo ang lagkaw. Pasensya na mo guys, ug mara pilingaw nako karong hapon na. O ako mo yun guys, daghang kayong salamat. Bye-bye.